Hello mga bay, kumusta mo diha? Ako nang hinaot nga namo sa maing kahimtang no. So, pasensyahay na inyo ang akong attire karon, mura ko katong Bombay nga nagpautang. Kuan man gud naligo man ko ba niya kay kanang isog kay baho ni ilahang mga kuan dire, mga timplada, mga pagkaon magluto ko. So, mo nang putos na ko kung buhok kay inig mahuman ko gluto, nig mong hida na ko sa kungkuna, masimutan gihapon ako ang kuan ang sa ni mga timplada masigil lang ko gutomon no samtang nagiyaka ko nagligid-ligid ko sa kungkuna. Ay sa mga onda ita ninyo no, so di ara nagkuan ko nag-unon ko og tilapia. Gihiwa na kong tilapia og pikas na ko sa kabuok kay nakaadto man may merkado tong isang adlaw. So nagdala ko og kwarta kay mapalit lagi me. Magtunga mi sa akong igagaw kay gusto na mo mukaon og Filipino food. Pagkaon nato malit me. Karon kay siguro na makuan siguro laing hunya sa mong amo. Ug may insulto sila pag abot sa cashier kay ako ang manggilain na ako di amo ang gamit. So, ihan ang epekta na nita. Bahala ka diha. Kung nakalibre. Nakalibre. Kasi ginalag manok. Ito nga, kaltumikado. Ba't sida. Kung ang giun-on, then, ang prito ang uban, gapon pa rin ang mga sudan. Then, ako giprito nga, ni kaging, no? Kay nalimtan ako nga naman ko giprito kay tan ang salida. Di nalimot na ko nga naman pamilya ko giprito. To na kuan siya na ang salida crispy sag mayo. Ni tansa nanilok pa kay ning mga pakuan ning mga bukog-bukog. Ganahan nung kuan ning na-love sa kuan gud. Magtilok-tilok ani mga bukog-bukog ba. Nahalang sup-sup gud. Mo to. Ang katong ni kaging nga naprito nako, ako ato siyang ko anon. Iskabitson to nako nya gabi. Dayon sa mga Tagalog diha na nasabihan ko nung nag-live ako no na bahala ng mga Tagalog diha. So wag niyo lang seryosuhin 'yon. Parang biro ko lang 'yun para makakuha ako ng lakas kung anong sasabihin ko susunod kasi mga sasabihin ko hindi naman yan nakasulat na may kopya ako dyan kung ano masabihin ko basta bahala na kung ano lang yung mga masabi ko diha ang gara po siya no. So mo to sa pasensya na sa mga Tagalog kung nasabi ko na bahala ng mga Tagalog, huwag niyo na seryosohin yun, mahal ko kayong lahat and minsan lang hirapan ako sa kalisod ba mag Tagalog kasi matagal man ako nakatira sa Maynila. Kasi dyan man ako nag-aral. 10 years ako sa Maynila. As in, Tagalog accent na ako noon. Kaso dito, kapag ka nabibideo ako, syempre, laging Bisaya. Tapos, mga kausap ko rin, puros Bisaya. So, nawala na yung accent ng Tagalog. Pero noon, talagang fluent na yung Tagalog ko nung nagtagal na ako sa Maynila, syempre. Pero nung bago pa ako, nag-aral, tawanan nila yung pronunciation ko. Bisaya lagi. Kay Bisaya lagi. So, ano to? Nya kasi sige naman tag-inistoryahan ng Bisaya. So, wala, medyo nalimot na kadiya ba, Matagalog ba. Mahirap-hirap na. Pero, marunong pa naman gamay. Ano to? Pero pag Tagalog naman ang kausap ko, magka-Tagalog din naman ako. And, salamat kayo tanan, pasalamat ko pag-usap sa inyong mga prayers and sa inyong mga support o pagpangga sa tanan nag-like, shares, loves and everything. Salamat kayo tanan. Nimuot ko ganiha kaya mula dito busy kayong kigol ako dire. Yan ako sino ko kakulbaan. Ana. Nasa may kahit man ni lagubo ni dughan ako. Mo dito na day nangihaw na ko diha no. Sa kuang post. Wala gani ko patuloy itong
live na ko nga naay na makyo na ko dito. Pakyo ka inda kabkab, mamatay ka na, ma-rape ka na. Muna ada nag-comment pero I think giburan na niya. Kay siguro natauhan siya doon sa reply nako. Ingon man siya nga mamatay na kuno ko dire, ma-rape na kuno ko dire. Di ako siyang gitubag sa comment nga ang atong kinabuhi wala ta nagtag-iya ni ini. We don't own our life. Hinorman ra nato ni. And kung pabuot yun sa Ginoo nga kwaon na niya nga atong hinulaman niya kinabuhi. So dawato nako nga kinasing-kasing. Kung iyahan yung pagbuot nga kwaon na niya ako ang kinabuhi. So wala akong giina na wala kay power nga mag-istorya ingon ana, magamping ka sa imong mga ipang-istorya kay di na nimo mabawi kung naistorya na nimo. So mga tanang istorya nako dire pamilya ninyo nga uban ni pa dadanan pa siya pero wa ko istorya nga dili tinuod tanan na tinuod na. Wa gyud ano nga lagay nitawag nako nga tinuod ba gyud nga kasal ko sa banig kay katong kuan ubang medyo na ko iha wa gyud kasuway ning kasal gyud kasal simbahan ba kasal sa banig ano nagpasiaw tinuod na kasal sa banig. Kay kuya ganiha nga nag-comment sa akong gi-post dito nga sa akong comment dito nga basta na ay mga bigote, mga babaero. Nalimot ko sa ngalan mo kuya no. So mga babaero labi na kanang naa sa Saudi, mga Saudi boys. Nya nag-comment man siya nga dili tanan. So salamat sa Ginoo kay buutan. Di man ko di kunin yung mamahay ko, makastorya ko ana kay ako naman ko'y sala, di mo ko perfecto nga tao, naman ko'y sala, pero kana nga sala nga ako nahimo. Dako kay daghay kung nakatunan sa akong kinabuhi. So nahitabo lang to tungod pud aning pagkulang bitaw sa mga conversation sa mag-asawa. And daghan kay mga balita nga kung kuan ana din na bitaw maabot nga abi nimo nga siya na mo kuan mo solbad sa imong problema tanan. Abi nang kaguol na to dinhi sa ibang nasod. Unya siya ra day mo patay no. Mupatay sa kasing-kasing na mo nang kaging so mo to nadala nako. Nya. Selwa ko kay usahay, tirahon ako ng mga Saudi boys kay kadalasan mga Saudi boys ba mga badlungon bitaw. Bisag na anay mga pamilya sa Pilipinas. Ingon pa mga binata no, hasta mga anak. Inom pa nga way mga anak, hasta mga anak iapil pa sa inyong kabuang. Pwede naman magkinabuang mo ay lagapilan na yung mga anak. Pwede natin hibawa ang panahon. So ato nga time kasala jud ko. Akong kanon sa inyo ha, aminon niyo ako sa inyo ha. Kauyab ko. Gara po siya, makashare man noon tani. Kauyab ko dire, pero dugay na to. Since 2017, January, hantod karon wala na ko uyab. Single na ko. Gara po siya. Single mother. Single mother, daghang gipang atimanan. So, kung kahinamdom mo ato akong first video nga nag-viral, katong nagpurong-purong ko, katong trapo sakyanan. Apil na to tanan kasakit na ko sa gugmang kaging gugmang giatay. Ug sa kahiubos ako mga pamilya. Tanan na to. Ang nahitabo man god mo ni ako nalay ni kuano ako nalay ni layo. Kay napiit na ko sa do ka bukbato. Piit na kaayo as in piit. Kay ang lalaki man god na siya asawa, na siya duha ka anak og dili lang napa siya laing uyab. Bukod na ko apa siya lang uyab o di ba lupit lako kahibalo nga ngun anak di ang hitabo kay tanang time niya naan nagyudiri nako no itong wala pa ko ani nakuan so mo to nga ningkamot ko og kamas gyud kamang nga makagawas ko atong bato nga naastungan napiit na kog mayo nagmahay ko mayo ato kung nahimo wala na po na sayod.
Usa na katuig ka pinahiya pa na ako nahibaw-an. Usa na mi katuig ka pinahiya na ako nahibaw-an. Na siya asawa na pagid siya uyab. So sakit kaayo. First time na ko nga masakitan. Nga sakit kaayo. Kana bitong maglakaw ko nga. First time na ko na feel nga murag wala ako yung mga bukog tanan. Trabaho ko walay bukog, murag lupog tanan ba. Nagugma lagi ko atong panahon na. Pero wala na. Kuha na tong give up na to nako kay wala man koy maayo nga padulungan. Diba? So mong na siya ko gani ha. Nga kuan kanang nag-comment ha ipsangin lang ko nga kuan lay ko nya giapil man akong anak so di pwede nga di na pasagdahan ra nako no ngayon na okay ra nga ako ra yung tirahon walay problema na initira nako tong live ko ni ana pa siya pakyo ka mamatay na ka diha marip ka unta diha wa to nako siya patuli kay kabaw ko nga OFW sad siya ug medyo hawig-hawig gani mi og dagway no. So kung makita ninyo naka-screenshot pa ni diri nako siya gusto diha nga i-inbox og kinsa siya iya naman gi-delete ang iyang kuan di na gusto na ko na to i-post vlogot na ko sa iyang kuan ba pero gipugngan ako kung kaugalingon nga adi na lang siguro kay di na ako ni tagarone kay may maayong kapaing na ni so mao to mga bashir diha mga usa ni mga lang kung nabuha. Pagbago na mo kinabuhi na to, usara ni, normal pa. Ito, kita diri mga OFW, wag gilayim katabang na to diri. Ato araging kaagalingon. Na nagchat na ko, natabangan daw na ko, kay da sweldo Kung abay ni mo ba, naapay mas worst pa nga kahimtang kaysa ana. Kana nga problema pwede mo makipag-istorya na sa inyong amo na ata dire para manarbaho para makakwarta makagsweldo aron natay ipakaon sa tong pamilya. Paingon ana kung maghilom-hilom man jud ka wa kay himuon nga aksyon o makipag-istorya sa mga amo wag mahitabo sa kinabuhi malag galingon diha makatabang sama sa nitabo namo. So ang pagkipag-istoryahan na lang jud ug paglambig ito sa usa malag makatabang nato para masulbad ang problema. So sa pagkakaron, salamat sa Ginoo, wa gyud pasagdahay dire. Og okay na kayo nga mong kahimtang. Malinawon na and balag gani nako one of these days makipag-usap ko sa ako ang amo nga babayi. Wala siya masayon sa mga panghitabo pero dili lang nako i-share sa iya ha. Bahin atong imanya ko. Wala mi dito sa as in na abot na sa time nga kuan no nga worse na gyud nga kanang hapit na ka tukha nga wala mga kuan to siya kanang magkuan na siya ba magplaying kiss then mahawid sa akong maagbay sa akong kalit kana bang istoryahanay mi dayon mana na mag-istorya tinga ko nga nanas kong luyo ni agbay na mo to nga nidagan ko na hawiran ako yang kamot lagpot naalala mo na kung may tabor to dire wag man sana ang mga ingana mga sitwasyon atong kagalingon lagi ang katabang. So sa pa to gusto nang ko i-share. Basta kalimtan na to nako basta mga live na ako kasing-kasing ako kaging na ni. Kung naamay kung itugot man sa kahitasan nga makakita pa ko og pares akong kinabuhi. Akong i-share sa akong kagalingon ug dinyutanan labi na sa akong tulo ka bahandi. Nga siya na gyud ang ako ang iuban sa tibuok kong kinabuhi. Bahala makinaunsa. Ako nang gi-promise akong kagalingon. Nga kung makakita man ko og laki para sa akong kinabuhi, pero dili sa pagkakaron. Siguro sa mga umaabot nga panahon. Tama to. Nga kanang mga laki-laki karon wala na ako karon. Di na ako priority. Ang priority karon nga aswato na akong tibok pamilya. Kay gusto ko mabawi nila. Kay pait kining na kay pasano nga mga kuan bitaw. Tama ng loob.
Na bahala magkinaon siya, ang kinabuhin ako diri. Ang tuso na ako sakripisyo taman-taman basta makabawi lang ko sa kong pamilya. Kaya sa una, ako lingi-lingi sa kong kinikanan. And nagmahay kong maaya na, nga bisang karon sa kay makapahiubos sila, mahiubos ko nila. Pero okay na dawaton ako kay naman ko isala nila sa akong wala paglingi, no? Katong medyo okay pa nga mo kaimtang. So kung sa may mahitabo, ihilom na lang na ako akong kuan, sakripisyo na lang para sa akong pamilya. Aning bago lang gay ni buto, no? Kay wa na gid makaya. Unsa na ni oy? Nasabuan na ni. Buha ni akong pagkaon, maparat na ni. Naa mo lagi. So sa mga higala nako diha, bag-o ra lagi. Magbago na mo, magbago na ta. Ako gani nagbago gi ko kay nagbago gani ko kay sa una pala ihi kay ko. High school lagi ko, kani laging kuan kanang kugihan kay ta sa eskwelahan. Nya kadlawon pa mata na mangguna ng palibot. Ganahan mismo ng lola kay ko sa kong lola ng puyo niya. Balay kong lola na may taas. Ang taas dito ko mahida sa taas. Yang silong ato kay ila man kwarto mas kong lola. Nya gabi adik man kay ko salida kini gutang pangako sayo og unsa putong salida sa una Mara Clara. Di man mi pagaw sa mong lola kay dito misilingan mananaw. Di akong gihimo, hinahinay ko abri ang pultahan niya. Ang trangkabi sa pultahan kanang kuan ba kanang kana bang gipurma bitaw og rectangle nga kahoy. Nya kay luag-luag man tong kuan sa akong pultahan sa mong lola, makuhit-kuhit man ang lock ana. Kuhit na ako giandam nga kutsilyong gamay, kuhit na ko sa lock. Di abrihan ako kay maaron makagawas ko, hinahinay gyud kay kabaw ng huntog na akong lola, suntog na to. Nahinay ko kana takas na anaon ako ang pultahan ang katunglak sa kutsilyo. Pagkahuman og nana ko sa gawas, hinahinay na pud ana, tuyok na pud nako tong trangka. Kay para malak na pud ana. Nay pagkahuman inig uli na ako sus daghan na magkainglak, di na ko makasud no kay gidubulak mo di sa lola. Na ana katunglak nga katong ana-ana nga unsa ni puthaw. Di akong gihimo kay uso ang akong balay sa mong lola sa daghan man kay San Francisco. Lilir man ang San Francisco ana naay sa ubos na apoy sunod ana yung mga kahoy mga isla bitaw sa Jimelina ang gipatungan ya ang mga kaang sa kuan sa San Francisco kaning sa mga silupin mga silupin sa kubag mga latas gatas ana so mo to kat-kat ko dito sa kuan katong gipatungan sa San Francisco kay na may kat-katana ana kung bayot gyud ko kaning kiat kita na salida ba. Ya kadlawon kaihi bitaw ko kay kapoy kay noroy mo ko di. Kung lula bititihi ka di ginamatag kwarta. Dilag piso yung matag niya. Pero makakwarta ka kung maligya kasi ang baligya o dagham sig baligya. So una eskwela ko high school dala ko saging tinuhog. Ug biko, saging na kay biko tawag nila sa kuha di na ako ngalan. Okay ra kasapim ko. Tapi ko 20 adlaw kay maka halingkog sa gatos nam ko 20. So 20% ato tong lula. Mo to. Ya, tigis tungod sa mga kakapoy, eskwelahan pa din, ninda pa ko din. Trabaho pa ko sa balay kong lola. Kadlawon ako, kaihi ko. Kuyawan siya kay namin moskiro. Siya, "Usa man ron, ano siya? Ano mo gatulo?" Kadlawon ako namukaw siya. So, ara mo ko dito nakaihi naman ko dito sa kuan silong na adto na sa iyang katre. Nga, kadlawon pa, sayo pa kay pakapihon ako nimo. Ana magbago ra lagi ta. Bago kay makakaton man ta sa atong kuan naundang na tong pagkaihi nako kay naulaw na ko kay tigulang nako ba. Naundang ko pangihi no ko ana. Kanang mag-tenir high school na. Na sayo lagi kay makalabag habol lagi. Mabulo banig. Nya bulad ang banig kay rumblo ng banig bulad. Ulaw kay magbulad kita ang mga silingan nya. Kisa man nang naihian man ginang baniga kay na may lingin na nang banig nga rumblong kita man kaya gyud. So mo to kanang sainganan ni. Maulan ako maghalay og banig nga rumblon na naibasa. Ako lagi gipugngan ni din ako makai.
Dayon,